manan sa kaawit. I won't lie to you. I know he's just not right for you. Hi, hello. Kumusta kanyong tanan nga mga suking tigpaminaw nining sikat na kaintulumanon? Ang handumanan sa kaawit. Og ingon man sa mga artista nga may maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Tawgalan ko sa pangan nga Serge, taga Danau City, Cebu. Apan sa dili pa nakusugdan sa pagsaysay ang akong sugilanon palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, Treat You Better. We wasted time on all your wasted grind when you should be with me instead. Cause I know I can treat you better, better than you can, better than you can. Yeah. I'll stop time for you the second you say you like me too. I just wanna give you the loving that you're missing, baby. Just to wake up with you would be everything I need, and this could be so different. Tell me what you wanna do, cause I know I can treat you better than he can. And any girl like you deserves a gentleman. Tell me why are we wasting time on all your wasted grind when you should be with me instead. Cause I know I can treat you better, better than he can, better than he can. Yeah. I'll stop time for you the second you say you like me too. I just wanna give you the loving that you're missing, baby. Just to wake up with you would be everything I need, and this could be so different. Tell me what you wanna do, cause I know I can treat you better than he can. And any girl like you deserves a gentleman. Tell me why are we wasting time on all your wasted grind when you should be with me instead. Cause I know I can treat you better, better than he can, better than he can. Yeah. Do, cause I know I can treat you better than he can. And any girl like you deserves a gentleman. Tell me why are we wasting time on all your wasted grind when you should be with me instead. Cause I know I can treat you better, better than he can, better than he can. Yeah. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa daw siyang kaagi karon, mao kining usa ka lalaki nga taga Danau City. Ang ato matasampo nagdasangan nga Search. Nag-away sa mong ala, no? Grabe kayo siya, uy. Di dalag ko may mangutanan niya kung diin siya kagabi eh. Kung ganong off ang iyang cellphone. Kaya ako mo siyang gikontak kagabi eh. Unattended ang iyang CP. Gusto kang mahibaw kung diin siya kagabi? May nasairan ka? Kaming kuyuga kagabi ug may das siyang laing babae.
Hanggaw ka? Nangalit ka, ha? Gusto may problema ni mo? Ikaw ang akong problema. Abi ko maghigala ta. Abi ko magsikreto lang ang nahimo na tong lakaw ni adtong usang gabi. Ug dili maabot ni minit. Ikarom di ang misulti niya. Wa nga ka. Tungod kay nakonsensya ko si mong gibuhat. Buutan na kay Smilit, nga imong binuangan. Nagtarong siya sa inyong relasyon. Uyab pa lang mi. Dili ko pa siya asawa. Labot pa. Igala ko na Stina nga akong gikauban ni adtong usang gabi nga nagkuyog ta. Pero ikaw nga maayong laki, nagpatakal ag sumbong ni Milit. Ano may gusto nimo? Nga imo ming awayon? Tingalig gusto ka nga mag-away yun mi. Aron magkabuwag mi. Ug ikaw na imupuli nako. Kay nakagusto ka usab ni Milit nga akong uyab, di ba? Naluoy ra ko ni Milit. Ayaw na lang pagkatarungan. Lalaki ko. Di ka makalimod. Suri ka na lang. Kay dili ug dili mo patol ni Milit. Kay in love kay siya nako. Milit, kadiyat lang. Magsulti una ta. Kisagpa ko nimo. Nagtuo kong managigala ta. Nga makasalig ko nimo. Milit. Imong gibutangan og hugaw nga kung una-una mahitungod kang alan. Ibos ang gibutang-butangan. Oh. Ang kunon ko, nagselos ko. Naglagot ko sa imong gisulti nga may kauban siya nga ibabae sa diyang kamo ang nagkuyog. Tungod kay mo na tinuod. Ni angkon siya na ko, ana. Pero matod pa niya, higala lang niya katong babayhana. Higala? Mula yung gipatuon nimo? Mahigala ba nga magkisa among atubangan? Sobra ka na. Kaduha na to, ha? Sakit ba to? Kuwang pa ka ng bayad sa imong pagbutang-butang kang alan. Mahal ko niya. Kung dili mahitabong mangita sa glain, tungod kay ako lang ang iyang kimahal. Mas gimahal niya ang iyang kaugalingon? Ligo na! Hindi ko gusto magkakita pa sa imong naong. I hate you! Milit. Tita? Ngano ni ka? Ngano naghila ka? Serge, tabangin taon ko. Si Milit ang imong higala. Oh, ngano? O sila itabo? Naghihikog si Milit. Ganong imong nagibuhat. Ganong gusto mong ka magpakamatay. Nganong napuhi pa man ko. Namatay na lang unta. Anak, yung pagsulti, anak. Ni apamigay mong pamilya nga nagkinahanglan ni mo. Bay na lang gani kay naluwas ka pa. Kung usa may mong problema, ni apa ko nga imong higala. Bisa pa magdaglagot ka nako, pero kumuduol ka nako, dili ti ka pasagdan. Andam ti kang tabangan. Nasayod ka ginyana. Si Alan. Si Alan. Kaya nga no? O sige, buhat ni Alan. Ako siyang gisundan. May gidasyong babae sa usa ka motel. Usa? Oh, karon nga nakagawas ka na. Ug luwas ka na sa kakuyaw.
Isaad ako nga dili na nimo usbon ang imong gibuhat. Dili isulbas imong problema ang paghikog, ang pagkutlo sa imong kinabuhi. Salamat ha. Ganun nagpasalamat man ka. Nga wagid ko di papasati. Bisan pa man kung giaway ti katungod ni Alan. Mas tituo ko diya kay nimo nga akong best friend. Nga way laing tinguhak, kung dili ang ako lang kaayuhan. Nahibaw ka gid nga pinanggat ta ka. Kung dili pa lang kumaikog nimo. Panguyaban gid ka ba? Aliw. Sige, kung gusto ka, panguyabi ko. Tinood ka? Masukot ka? Nga panguyaban ka? Aron di na ta mag-best friend. Unya, uyab na lang kita. Sure ka? Panguyabi sa lagi ko. Tanaw nun na ako og sugtun tabaka. Sige ha. Bantay ka man bitaw. Pero, sa pagkakaroon, nagkinahanglan ka pa hustong pahuhay. Ug ba sa gabi mo balik ko. Aron formal kong mamisita nimo. Dili isip ko sa kaygala kung dili usaon niya ka binuhat nga nangandoy nga mamahimo nimong hinigugma. Serge. Dili ka gid magmahay kung natagan ko nimo og higayon. Mahalon og panggaon ti ka. Dili ko ikaw pailakon. Hi, tita. Mamisita unta ko ni Milit. Nauwahi ka lang og gamay. Ha? Kaya nga nung di eh. Wa na. Kidagit ng Alan si Milit. Ni Anhigid si Alan. Nangayo na mo upasaylo ng mga ginikanan ni Milit. Nangayo sa tiyag pasaylo ni Milit. Kaya natintalan ko nun siya sa maong babae. Nagbalik sila? Ay, tingali. Gipugna na mo si Milit nga dili mo kuyog ni Alan. Pero di kuyog man yun. I'm sorry, pero gidawat na ako og balik si Alan. Milit. Nangayo siya og laing chance. Ug gihatag ko kini niya. Tungod kay mahal ko kaayo siya. Unya ako. Magunsa naman lang ko. Dili ko ikaw hinigugma. Best friend lang gihapon ka. Ug maura ka na ikahatag ko nimo. Friendship lang. Si Alan ang akong kimahal. Milit. I've still been searching, and long have I waited for someone to like me as me. Kuya, naa si Ate Milit sa gawas. Nangita na mo. Mahimo bayit? Ayaw pag komedya? Nasayod ka na gyud. May pinagdaanan ko. Sakit para ring dughan ko. Ay gani ko komedya sa mana. Ay, wa mo ko magkomedya. Tinuod akong gisulti. Naa si Ate Milit sa gawas. Nangita ni mo. Kung naghilak. Sa problema? Nganong naghila ka? Gabi na kayo. May anhay ka pagit sa bahay. May text ka na lang unta. Ako na limit ko sa inyo.
Di ko ganahan nga ito buhilak sa bahay. Isudyaan kong mama o papa. Kung ganong nakigbalik pa ko ni Alan. O di buhilak rin ay hapon ko. Search na baki ko. Mahal ko kayo si Alan. Pero sakit na kay ngayang kibuhat. Human ako sa basakit at tugunang higayon. Nasunda na sad. May lain na sa siyang babae nga gikabuangan. Nasayod ka ba unsa ni kasakit Alan ako? Ang makita ti kang muhilak tungod ni Alan? Mahal ka iti ka. Kung imo lang unta kong kitagan o higayon nga mahalon ta ka. Labaw pa sa tikala. Nagmalipayan na unta ta. Huwag ka na unta mag-antos karon sa mga kamot ni atong tawhana. Mahalan lang ko. Di ka gid magmahay. And you could tell me if I'm off, but I see it on your face when you say that he's the one that you want. And you're spending all your time in this wrong situation. And anytime Huwag idawatan ni Milit ang akong gugma. Pila ka adlaw ang nakalabay, nasayran ko na lang nga okay na sad sila si Milit ug Alan. Wala ko makaantos. Ako na lang gid ang nagpalayo. Milarga ko sa Danau. Sa ako magwa nga lalaki nga nagminyo og taga Danau ra pud. Aron malimot ko kang Milit. Og lingawon ang akong kaugalingon. Apan mahal paghapon ako si Milit. Pero di lang ko niya mahal. Di lang sa kumamugos. Daghang salamat sa inyong paghatag og kinabuhi nining akong suwat tampo. More power sa RMN. I just wanna give you the loving that you're missing.